Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Yan na sila, Leslie. Pasudlo na nato sila sa kwarto ni Papa. Nagpaabot na sila si Hepe sa akong go signal. Tana. Ato silang atuon sa kwarto ni Papa. O, sige. Tara. Papa, niyan na sila si Idana. Maayong buntag, Sir Perfecto. May buntag, sir. May buntag, sir. Pa, niyan na sila. Idana. Kinsa si Idana ninyo? Ako, Sir. Uy, ikaw di ay si Idana. Ay, kagwapa man di ni mo iya. Salamat, Sir. Unsa ba'y imong apelyido? Kuan, Sir. Ibarra. Ibarra. Idana Ibarra. Oo, Sir. Ilapit atong kaliwat sa lumdog, Papa. Ngagipamatay tungod kay nabaniog kaayo silang mga barangan? Leslie, utang buot. Oh, pero mo masuko man ka, Nelson. Igo naman ko nagsultis tinuod. Di ba, inyo man tong mga kaliwat edana ang nahimong controversial kayo? Tabi yun na, mama. Tabi yun na. Kanang di man to tinudan na yung mga pasangil batok nila. Wa kahatagi katungod nga musulti din he, Manoy. Mau lagi. Si Edana ra ang among gitugutan nga mutabi din he ug wa kay labot. Ako, doon na ako'y katungod. Ug paghilom, Leslie. Iyo paghimog iskandalo din eh. Tahura ang kagustuhan ni Papa. Kay iyan ang kabubuton. Nga panhion si Idana. May katungod kong manalipod sa akong amahan. Nahibaw ko nga gipahimuslan lang ninyo ang iyang kahuyang karon. Papa, karon, ila-ilaha og maayo kini babayhana. Di ba, Edana? Ang kuna sa atubangan ni Papa nga kamo ang nabantog kaayos lumdog nga mamamarang og mga tao? Dili na tinuod. O si dili tinuod? Gusto ka nga magdakog daghang mga ebidensya? Hostra, hatagi ug higayon sa Papa nga magkaistorya. Leslie. Iya. Tahura ang akong kagustuhan. Unsa gay kagustuhan, Papa? Musugot lang ka nga binuangan ining mga tawhana? Please lang, Leslie. Pahawa. Ug ayaw pagsamok din eh. Papa, naon sa taon ka? Kalain ka ni mong sinultihan. Imo kong anak, o ako rebugtong na nalipod ni mo. Unya imo lang kong papahawaon. Nga naman. Mag-istorya raw niyata, Leslie. Dili pa panahon. Aron, musulti kag bati sa atong mga bisita. Dili. Dili ko mapahawa din ni Papa. Og dili ko musugot nga mudaog sila sa ilang mga yawan ong tinguha. Paghilom, Leslie. Pagbaton og kauaw sa mga bisita. Kauwaw? Kamu mo'y angay mauwaw sa inyong gibuhat? Labi ka na, Nelson. Panuway ka. Gusto na! Idana, daghan ako og nadungog bahin nimo. Nga ikaw, makaayo og mga masakiton. Dili ako ang makaayo nimo, Sir. Ang tambal nga kabilin pa sa ako mga ginikanan. Mo'y makaayo nimo. Sa di pa ko modawat sa tambal nga imong ihatag nako. Pilay kantidad nga akong ibayad diha nimo. Sir, libre ra ang tambal nga akong ihatag. Sigurado ka ba? Oh, sir.
pagkabuutan nimo nga pagkababay. Pero pasaylo ako. Nga unsa, sir? Tungod sa daghang nagduda nimo, lakip na ang akong anak. Andam ka ba sa mga sangputana nining imong pag-anhi karon dinhi nako? Unsay buot nimong ipasabot, sir? Ang tinuod, nagduha-duha sab ko sa pagtuo sa imong abilidad. Tungod kay una sa tanan, wa ko makailani mo. Og di sab ka lisensyado nga mananambal, dili ba? Oh, sir. Aron patas ang tanan. Aron mawa ang pagduda sa uban. Kung maayo ko sa akong sakit, muhatag ko ni mugda kong ganti. Apan, kung mamatay ko ugma o sunod adlaw, andam ka bang manubag sa sangputanan unya sa imong pagpangahas sa pagtambal nako? Iha. Oh, sir. Andam ko. Bisag ila pa kong presuhon hangtod sa hangtod. Kung doon na may daotang mahitabo nimo, andam ko mo dawat sa silot nga ilang ipahamtang nako. Maayo. Nakadahig ko sa imong kaisog. Pero hinoon, muhatag ko nimo og pinakadakong ganti kung mamaayo ko nimo. Bisag dili pa ko nimo hatagan og ganti, sir. Dako na akong kalipay nga makita kang mamaayo sa imong sakit. Og madungag ka ng imong kinabuhi. Miss Ilana Ibarra. Sipi. Arestado ka, Ilana. Oh, Chip, unsa ko rin binawanga? Atul na ta sa opisinang pasabot ini tanan, Sir Nelson. Oh, tay pa una. Tawgon na namo ang among abogado. Makawan, dagpan niyo siya. Grabe naman, Sad. Ilan na sa piso balik si Idana? Mau lagi mo lagi. Nah, ang butang ko nun sa ning ilang kabuwang. Bitaw. Ay, ang angay anak no. Doon ay mahimo si Sir Nelson nga mapugna nilang mga pulis. Ay ganagong yang igsoon. Mau yung kay ngunan eh. Salpais ng bayanab. Kaya ko kikitong ubul-ubul. Ay, mahusay kaha ni Ron Puldo. Mau lagi. Kaluoy putaw ni Idana nga mapreso ra dayon sa way hinungdan. Magpabotan tali ni sa resulta sa investigasyon, Mak. Total, naaman sa ang mga abogado sa matag kampo. Magampo lang ta nga mupabor ang ebidensya sa mga pulis nga buhian lang nila si Dana. Pugni ra ko, Puldo. Pugi ko. Pugi ko! Mukit kita kagdamisa. Pugi lagi ko! Tingano naman dahil ka. Gusto na kong kumuton ang dagway anang Leslie. Kuyaw. Ako naglagot lagi kay ko anak niya da. Wa na siya batasan da. Wa na siya respeto. Kuyawan masatan. Pugi lagi ko! Lagi, kuyawan biya ko kanya pag yung kumuton. Biya ko, akong itlog mo yung kumuton. Ako ganyan. Ikaw lang pugong siya mo galingon ba ko. Pugi lagi ko ba kay mahinaya ko niya ko na. Moderate na ako sa bilangguan. Napapreso na lang, Mak. Duawon lang niya taga-permit dito. Ay nabuang ka diha. Mulagay. Gusto sa gidi ka mapreso ko no? Mulagay. Gusto magani mong kumuto ng dagway ni Leslie. Na kumuta na dito kay malipay sa ko. Ay sabad day. Lipay sa ka mapreso ko na. May nagkumuton mong naon, Leslie, para duha na mong naon nga kinumot mo. Kung mapreso, Puldo, kung mapreso magadi ko, kinahanglan nga mauban ka na ako. Kinahanglan nga kitang duha mao'y mapreso. Wisit! Mga pulpul! Klaro na kayong milapas is balaod? Gitugutan pa gyapon makagawas. Ang imo mga abogado mo ay hinay kayo og dipinsa. Dapat unta nga hasta untas Nelson inyong gikasuhan. Mapit akong gisulti nila. Maglisod man kuno sila paristo og apil ni Nelson. Ay, bida. Sayang ang atong mga plano. Napakyas kita ini. No.
Dili ko mo dawat anang istorya nga napakyas na. Wa sa akong bokabularyo nga napildi ko sa away nga mga inutil ang akong kontra. Yung sa mo na tuwan na ron. Nga nakakita naman sa ginog lutsan na ng kampo ni Nilson. Kung wagid gani mahimo sila sa attorney, ako sila ilisan. Mangita ko og laing maayong abogado. Mas may pa na. Ani, mo na imong buhaton ha. Samtang sa iyo pa, ilisi na ang imong mga abogado. Kay pulos na sila mga banga. Sagda lang. Maabot na taan ang bahinahan. Dili gyud ko mutugot nga dili ko makabaw sa ining gibuhat ni Nelson ato. Manimaus gyud ko. Hain ang tambal, Nelson. Gusto na ko nga mo inom sa tambal ni Idana. Dira papa. Imna ning usa ka kutsarita. Salamat, iyo. Papa, matag adlaw gyud mo inom kaniini. Hangtod nga mahurot ni alang sa imong kaayuhan. Huwag ko magkasabot sa kong gibati karon. Naguol ko nga pirmi na lang mong mag-away ni Leslie sa akong atubangan. Pasilo ako, papa. Kung saan nga, naamasay kaugalingong kinias Leslie good. Nga lisod kayong kontrolon. Ambot kon nga no. Naglibog ko kung naaba ko'y sayop nga nahimo. Wa, papa. Naibaw kong makiangayon ka sa imong mga desisyon. Ug gusto ang imong gihimo. Aron pag-pacify sa sitwasyon. Pero, unsaon taman nga, naam gyud kini Leslie nga dili na to masabtan. Nelson, Papa, salamat kayo sa imong lahom nga pagsabot. Nasayod ka kung unsa ta mo kapinangka. Nahibaw ko nga gisunod nimo nga akong mga tugon. Usara gyud pirmi na kong gipahinumdom nimo. Gadawata si Leslie nga imong igsuon bisag ingon ana pang iyang kinaiya. oh papa. Dugay na akong nakadawat. Dugay ko nakadawat ni Leslie nga ingon ana gyud siya sukad pa kaniadto. Pero mangayon ko nimo pasayong daan, papa. Gadon na lagi mga higayon nga usahay dili ko makapugong og mawa ko sa kong kaugalingon. Kung mulabaw sa akong huna-huna ang akong emosyon, ingon man ang kalagot. Paning kamuti, Nelson. Bisag unsa pa nimo kasuko ngadto niya. Kinahanglan nga mulabaw gihapon ang imong gugma ngadto niya. Ayaw gyud kalimot nga bisag unsa pa'y mahitabo. Imo gihapon siyang igsuon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!